Hi, hello mga bay, mayong gabi ninyong tanan. Kay ngit-ngit naman sa mong palibot so gabi na. Nami karon sa 10,000 fake roses. Dito, narito yan ako mga followers diri. Hi sa mo diha. Hi. Ala. Ubay gini sila. Nara ang leader sa top fan ni siya. Top 1, yang top 2. Hi. Hi. Asa mga video nga di mo malimtan bay video na ko bay. Atong naghilak ka nga mukaon gyapon ka. Bisa gahilak tulong luha kaon gyapon no. Mo na usay mayngon ko mga mukaon ko bi pinainday. Bisa gatuang luha. Ito ang luha. Sige. Hi to Mayor Kitches itoy. Hi Mayor na ami diri sa imong 10,000 roses. Ay, kay Mayor aha. Yeah. Hi Mayor. Mayor Kitsi. Kitsi. Napula-pula ba man. Mayor des Cordoba unsalan sito nabina. Dara kani magbilar dito kuno ni siya. Mao chon, masikaon og ginger. Ginger. Bastos ba yan, Joy, no? Mabitaw na siya ako dito pag ingas kong amo nga. Happy ni Joy. Sige. Si Mini. Siya si Mini mga bay na siya mga patayan. Atong ikuan ka na, atong i-promote. Ang batayan, no? Atong taon. So, pagbilar daw ni siya. Ko nga, ayaw kabalaka kay di lang ikaw ang nagbilar. Hasta sa bilar sab ko, agluto. Kung ginabuhi pa more. Silpihi daw. Nakasabot sa isya. Di apa. Huwag may shout out diha. Friend. Hi, Diary! Nandito na si Inday Kabkab, oh! Tayo nahanap mo. Ikaw nag-introduce sa amin ito. Nandito na. Tagalog pala to sila dito. Hindi ka nakauwi, ha? Dapat umuwi ka. Nandito sa Cebu si Inday Kabkab. Magawas yung Tagalog natin dito. Tagalog, bye! Hello, mga anak. Nakauba na yun ako si Inday Kabkab. Nga kada gabi, ipermin ako lang taon. Asa man yung mga anak ron? Sa Mua, Sa? poblasyon. Sige. Unya, shout Nakauba out na yun sila. ako dire. Shout out sa mga anak ni Bay. Hello yung tanan diha. Asa pa? Dara. Kalmay. Hello. Ulawon. Wala sila. Hi, taga Kabuki. Wa na, nang lipak na. Hello din yung tanan. Sige. Diara. Namo si Inday Kabkab. Sige. Welcome. Salamat sa kainin yung tanan. Salamat sa kay. Ako ipakita inyo mga bay ang Christmas tree dili puros jud recycle nindot kayo. Atong lantawon. Puros jud recycle. Dara mga bay oh. Dara ang number 1 yung Christmas tree. Gawa siya sa kuan. Aning mga soft drinks kan sa soft drinks mga bayo. Then dia mga taklob. Hala grabe ka nice. Pagka perfect. Di apa yung usa mga bayo mga baso ni siya. Baso. O mga lata sa soft drinks. Nindot kaayo, grabe. Puro siya mga recycle. Kinipod mga bay, mga lata, sabi siya lata. Nindot kaayo. Biara. Kani mga kuan sa mga sa soft drinks sabi ni, huy! Hala to ara. Sige, itaod, gara-gara, itaod na. Nindot kay mga bay. Puro siya recycle sa mga soft drinks gikan. Sa piniguban. So, dara. Inday. Hi. Selfie sa. Nakita mo? Vlog? Okay ra, vlog. Asa to ko hawiran mo ya. Yan ang salan sa ton. Sige, mga to na ta dito. Ngano man na? Si? Sige, mga to na ta dito sa 10,000 roses. Singuta.
Oh, di ara gikapoy. Dala. Nya okay ra ka? Okay lang. Okay lang siya. Dagan naging taro nindot kay siya mga bay kung gabi. Sana si Ilusoshe. Ah, data agi sige. Isaksak lang. Beep, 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 beep. Dara ang 10,000 mga bay. 10,000 roses. 1, 2, 3. Tara oh. Woo. Okay. Woo. Dami, wajud mo nakita. Kanang kamo ko. Di ara ang 10,000 fake roses. 100 ang isa kanam. 500 bali 500 ni diri nga side. Okay, dayon 500 sa diri pikas. Ay, 500, 5,000. My goodness. 5,000 diri mga boys. Yung pikas po 5,000. Maong 10,000 fake roses. 106 diri ma, anak. Ha? Gihap ni mo? 106. Tuara na, una na atong mga kuan. Mga pinalanggang nga mga taga-subaybay. So, dara. Okay, bye-bye. 10,000 roses. Bye. Ikaduha na mo ni nga balik diri mga bay. Primero na mo nga balik. Primero ni mo nga namo nga anhi kauban to si Banggiitan. Jane Alfante. Akong Ha? Ikay guys, pag sa masaylo. Awiri. Hindi na mo makita. Oo, pwede. Magbuhat na lang mi dito. Ay, magbuhat lang mi nimo. Asa dapit? Maguna lang mo? Maguna lang mi gamay. Isa may mukuyog na mo sa. Kimberly. O sige kuya. Na lang. Sabak lang ka na ko. Dapat ni mo bana kay mapasaba ko. Agoy ginoo ko. Guwag na. Ay senior citizen. Kuha na to pula ng hasang ato kay gika lagi na mista sila nang luto ba sugod gabi. Sige ngit man. Okay lang may flash bulb. Sige. 1 2 3 game. Unsa may game na to? Lumbag dagan? Lumbag dagan? Sige haman sa Tayrin dapit naguna na. Kay pangyang anak. Okay, padong nami mga bay sa Minis Patahian, no? Minis Patahian. Pangayon pasalamat ay. Unsa man? Mga Mga staff sa- mga staff sa thank you kayo sa mga staff diri sa 10,000 roses. Thank you so much mga kuya. God bless. Hoy, intense naman ang ina-exit. Lagi nag-thank you sa kanila oy. Ito na ma, gutom na kayo. Wala ka Ginoo kahadlok. Dito ra ta mga on kay kuan pang US ang kuan ya pra. Ito na, nagugutom na kayo. Sige diri kay nice. Diri selfie. Selfie na sad. Sus. Ito ang lantaw. Dayon, diri mga souvenirs. Singot kayo. Hoy! Tawag sa kuya. Diri sa lantaw. Sige, kantahan na to ang mga OFW nga padung na pauli. Congratulations. Samtang nagbuhat mi sakyanan. Nagbunga ng lahat itong mga pagtitis. Sa lupang sinilangan ako'y muling magbabalik. Zapiti. O kay tagal rin naman ang aking pagkalayo. Uy, ito naman si Nanay Irene. Nanay, ganihara man sila nanguli. Abi na hugto ka sakyanan. Nanguli na. Geto ka, gipadto ka na mo sakyanan. Abi na huna ka sakyanan. Abi sila. Oh, patuwa na. Zapiti. Abihan ako.
princess. Nana may mga bay sa Minis Patahian. Minis Patahian. Sige, ilang taon na to, Bi? Uy, si Nanay Marilo, bitaw ang usapot sa akong mga followers, dinhi daw siya magpalitan sa Minis. Dinhi daw siya, muto nga. Ningon bitaw to siya na one time nga manganhi daw mi diri. Manganhi daw mi diri kay, diri daw siya magpalitan si Nina. Ano siya? Patahian. Oo. Kizi, ano to siya niya? Wa mi kadayon og ari kay nabisi lagi mi. Dara mga bay na ilang sinina diri pamili mo diri. Bali tinahi gid ni nila. Tinahi gid ni nila sila tahi ani. Damo ko manay po Bay. Bay means. Hi. Usa sa mga paluan nga bagulang ni uli. Diri na siya magpalitan. One time ihapon gi invite na anhi mi diri nga mamalit daw kuno. Wa mga followers sa break na. Kung nagayon kay mi nabibo de unta. Wow, John. Oh, so, Dara, dili din siya magpalitan pumuli siya kay ganahan siya sa imong mga tinahi daw sinina. O daghan ko po, daghan ko kailan na sa gawas. Oh, dili lagi sa gawa sa dili sa palitan. Oh, hi sa mo dia. Hi. Oh, Dara. Salamat kayo. Hala, my God. Ay, pinaskuhan. Ang kalendar na mong bay, Woo! wala ang kalendar. Ay, ngalan Linis. Hala, grabe. Nindot tayo. Thank you. Oh. Kagwapa ko daan ni. Ngano nagpiyong man ni? Ah, nag-beautiful eyes. Di ay. Oh, di ay sila tayo. Minis Patahian. Oh, di ara mga bay. Magpasok ko dire. Pwede na dahil mo magpatahi diri mapasugod. Like for example, kung mga tumo sa mga mall, sa mga kanya, wag yun kaigo ninyo, no? So, dahil panganhi mo rin, magpatahi mo gawon. Usa kayo magpatahi diri. Bye. Dito mo bisagon sa gown. Oh, sige, ipumot diri bi. Gown, pants, blouses, dress. Oh. Mangita ko sample Sinina, mga sinina underwear. Panitan, magpakasal ko. Panitan. Nay, mo na ko, will you marry me? Pwede ka magpatahi dire? Bay, dili ko napatay sa entourage ko anak. Ah, sige. Dili na nagpatay entourage. Wow. Sige, panitan. Magulat pala ko na imo na ko, will you marry me? Pananglitan lang bahala ginawa ko. Sige, pamili na mo diya. Uy, thank you kayo, ani boy mi. Uy, Sige. Mga ta. sige. Mga bata ginuto. Uy, hala. Nanguha ra mo diha. Wala ni palit. Ni palit mo? Bay, dala sa dili na ami. Adi man. Paay mo follower. Hi. Dara nakalaw. Nakalaw ka dire. Hello sa dire bi kay pala. Isay mo shout out. Masangyaw sa ang mayong balita sa kalibutan. Friends. Shout out mga friend and Shout out enemies. ko sa classmate sa CPC. Ang singan. Nila Ate Chrismy, nila Kuya Jura, shout out na po ninyo. Sige. Hello ninyong tanan daw diha. Subscribe mo ni Day Kapkap. Oh yeah, thank you. Sige, balik-balik na promote. Okay, thank you kayo ha. Sige. Uy, God bless ninyong tanan diri. Wow, daghan isa mga tela mga bay oh. Barato ra, dala na tila, dala na. Dala na tanan. Sa inyo patahi. Barato ra tong gown. Ha? 350. Mga uniform, kuan mo diri. Amo ra tila day. Oh, tela ra. Tila ra na dire. Unsa kay maayong ipatahi irong panahon na. Basta ganahan ka ba magpatahi og two piece? Ala, One piece. maulaw ta ana. Makita to makigol. Ha? Wala oy nakanindot. Costume sa unsa man na? Saya. Mga sayaw, mga yuno na amo diri. Oh, sige. Diara sa yuno Puhon. bay. Kuhan kung naay kuhan. Oh. Mga sayaw mga bay, mga cheerdan, mga group mga. Diara kayo sa yuno. Oh, hala ka cute. Oh, diara ilahang sa yuno nila oh. Bisag unsa yung patahi mga bay, mga expert ini yung mga mananahi sila diri no sa Minis patahian. Sa design amo ang tela og Inyo ang design ilaha ang tela og tahi.
Inyo ang design, inyo ang snack. Sige. Salamat kayo ha. Dihin na lang mi kutob. Daghan salamat. Bye-bye sa ta. Bye. Thank you kayo. anak nasa Saudi, si Romeo, si Ryan. Ayan, ganiha, wala na siya to nalintan. Karon magani kay nakahabol pa no. So hello ninyong tanan dia. Salamat kayo sa tanang OFW sa tibuok kalibutan nga napatpat sa nagkalain-laing kanasuran. Hello ninyong tanan mga bay. Laban lang mo diha. Basta ako okay na kayo kung live diri sa Pilipinas. Narang kwarta diri basta magkugi lang ka diri gyud. Naalo jud ang kwarta sa Pilipinas. So mao ra to. Daghan kayong salamat. Bye-bye. Bye. Bye.